So finally no, sa adlaw nga karon grabe ang amo ang gibuhat. Ako nag-start. Maayo na lang kay gitabangan ko ni Mahal unya napay greenhouse nga ayo kunon kay daghan kaayong kanang ilaga unya daghan jud kaayo basta daghan kay nabuhat karong adlaw diri unya nga mo schedule kay usab na pud kay ngadto man lagi mi og Georgia sa tulo usa kasi man natulok adlaw mi didto mao na namong schedule hangtod nga mao kitong tindahan didto pero so far talaga kay nahanglan gyud namo ni tarungon diri tanan kay mao ni lagi in town kadaghan ani amo ang lakawonon unya daghan pa jud ka istanan wa pa jud na human unya maghakot pa mi silang kurana nya is Kristiyana sa mukan pa jud ka istanan kaya lagi kuno ning kasol. Sus, naalala ko pa naman dati sabi ko pag sumikat ka na wag mo akong kalimutan ha. Alam ko kasi na may potential siyang sumikat kaso hindi pala sa puso yun.